Okay bro, so mo ni siya ang atong kuan katong link na akong gihatag. And then click lang ninyo mong login username and password. Username nato is admin. Then katong password akong gihatag, mo na siya. Click lang nimo remember. If possible kung gusto nimo makuha ni siya, control D nimo para mo gawas diriya. Kana para i-ma bookmark nimo kumbaga, control D. Okay? So login. So after login nato, so post lang ta sa post, okay? Kaya ang mga pages, pakita lang ako sa mga para makasabot ka kung sa akong ginagawa. Dashboard. Dashboard and okay. So ang pages is kani siya or the menu, okay? O magkwanta na magpost ta sa pages pwede gyapon. Pero sa posting nato diri lang ta sa atong kwan. Post nato is kaning mga diri ako. Kaning recent post man na sila. Biking and benefits, top equipment before hiking, man na sila mga post. Okay? So ang atong buhaton is kani. Click nimo ang post tapos add new. Okay? Post, add new. So after add new, mag title, unsay title sa imuhang article like test. Tapos iniguman ani, i-click nimo ang edit with Elementor. Okay? So i-click nimo na, mag-loading na siya. Then so yan, mo na siya. So every time na magkuan ka, for example, magbutang ka og image, kani siya diri mga icon nga gusto nimo ibutang. So di bali ang kaning sa right hand side mao ni ang makita nato sa atong website. Kani sila ang mga icon nga gusto nato ibutang, okay? Pwede na nimo pagamay, pwede padako ana. So for example, magbutang ta og first is heading nato. Click nimo diha. So let's say test. Okay, so okay na siya. Tapos sunod, pwede ta magbutang na pod o exit na diri. So kani siya okay na. So ano siya atong test atong title or heading nato. Pwede nato butang ang URL o gusto nato clickable. And pwede ta mo ato tas sa atong dashboard balik ta dito. So yan, edit with Elementor. So edit with Elementor heading. So butang nato test. Tapos yan, okay na siya. So hindi ko man ni mag-okay, mag-click na pong kadiha, so na siya. So magkwanta o like title nimo, pwede image, pwede video. So image kana ikuan lang nato siya, magbutang tag image diri mas maayo ning medium 300 by 300 para di kay dako. So ini butang nimo diha magkuan ta og upload ta og image, di ba? So i-click lang nato to siya otro ha. So edit with Elementor. So for example, butang tag image, no? So image, drag nato diha 300 by 300. Tapos i-click nato ni dire choose image, di ba? Mo siya choose image. Tapos og mag-upload tag image ug wala diri sa atong kuan upload image. So select files.
like pictures, let's say, kanila. Okay na, sample lang naman eh. So, yan. So, ini ko man mo diha. So, ang imong buhaton dayon, alternate text is unsa iyang purpose. Or title nimo, pwede nimo diha butang diha sa alt text, sa title, diha paste. Kasi kana siya, SEO gyapon na siya. So, okay, then insert media. So, yan, mo na siya mugawas na diri. Okay? After ana, sige, publish nato ni siya. So, inig magbutang ka ni, don't forget na i-update ni mo permi. Okay? So, let's say, magbutang na taog text, di ba? So, add, ito tag, diri. By the way, kung dili mo click bitaw bro, kani i-click ni mo para mabalik sa kani diri. Okay? So, mag-add taog text. Yeah. Add taog text. So, mana na siya. So, mag-edit ta diri dapita. Okay? Mag-edit ta diri, like, delete na to. So, wala pa siya dito. Test prep. Ayan. Test. Yan. So, makita ni mo siya diri. So, every time na kay buhaton diri, makita na ni mo siya diri. Okay? So, mawala na siya. Ini ko man nimo, don't forget update nimo. Tapos, kung gusto na po ka magbutang og object like video, diri na po din ka. Video, i-drag lang nimo diri. Then, yan. So, magkwata sa YouTube. I-paste lang nimo diri sa URL. Pwede natin butang diri gikan sa Vimeo, Dailymotion, or self-hosted ug ato ang host, gi-host na to ang video. Okay? So, mahala na siya. Tapos, update. Don't forget, always update. Okay? So, wala siya. Pwede na din mo siyang later on, pwede nimo siya i-save as draft. Inigaman nimo. Okay? So, i-click nimo ni dire, save as draft. Okay? So, huwag na kayo pangutana bro. Alam mo lang. Alright? So, yun.